May hapon sa inyo. May hapon sa inyong tanan. Alas 2:48 na. May hapon sa inyong tanan ya. Sa atong solid subscribers, sa followers na to sa atong YouTube, sa atong Facebook page. May hapon ninyong tanan na. May hapon ninyong urot. May hapon sa inyong tanan ya. Okay? Ano yan na po ko karoon nagalay na po para sa update sa atong 5 PM result o result ganito. Marag ang gikuha karon ba kay 96. So 96. Sayang kay guys dairan tong legend mo no. Sa tuwa kay 985 ang gawas kay 869. Sus. Ilisan gi sakaan ra gamay giplasan ra ang 5. No? May hapon sa inyong tanan no. Pagkaroon manghatag na pagkog kumbi para sa 5 PM. So, ito ang migawas gapon kay 087 no. So manghatag ko karon sa kanetong kumbi ito ra ni ka kumbi no. Sip kumbi ra ni no. Pili lang ninyo kung sa inyong ganahan nga numero, kung sa inyong bet nga numero ani. Ug ay pumugka nimo subscribe sa atong YouTube channel ug i-click ang notification bell para na-update ka sa atong pag-live. Ug balik na tong live ninyo. So palihog lang po kunog, like, comment ug share sa atong live. Mo dia kung sa yung ganahan. So kung ganahan po magpitik, comment lang mo dia no. So ganahan magpitik, comment lang mo dia. Comment lang mo sa atong live. Sinjay kay nakuron sa trabaho. Wala ta kadalaog whiteboard. Atong whiteboard wa pa na itong lalaro. No? So, sugod ta. Sugod ta. Karo nga lang yung paminaw no sa itong numero nga akong ihatag no. Ang result gabi kay 087. Dita magkuha sa atong 087 una. No? Sige. Kaya marag nikuha man siya og 96 ron sa 96 ang result ron. So akong unahon ug hatag kani sangkod sa gahapon nga results. So ang last na to, sa hilig og last to diha. Kuminawa lang ninyo ni. Ang hilig og last to. 1 2 12 atong last to. 12 ato ang last to ron no. Unang kumbi 12 ang last to. Sa ganahan og last to 12 ang last to sa unang kumbi og ang first kumbi na to kay 912 target rumble lang no. 912 target rumble. 12 ang atong last to, atong kumbi 912 target rumble. Kung inawa lang ninyo tarong kay watay kuano wala tay whiteboard dala og sa ikaduhang kumbi
Sa hilig og last to kaning unang kumbig 3 4 or 34 34 or 34 last to pa na no ug sa kumbi 1 3 4 1 3 4 target ug rumble niya no especially lang yun yung rumble yun kay aron di gyud mabalik aron sure gyud 1 3 4 target rumble ug ang last to 34 ang last to 3 4 okay dito sa katulong kumbi tulong kumbi 23 23 23 last to sa atong katulong kumbi 23 og ang kumbi na to anang 23 5 2 3 5 2 3 target rumble lang gyapon no target rumble 5 2 3 no sa hilig og last to muna ang gihatag 23 ang katulong kambing nyo no ikatulong na rin kong dag na ko paminaw gid ug tarong kay wa kitay dala whiteboard bawal lang ko ng cellphone diri tago gani ko paliw lang ko no subscribe sa atong YouTube channel pod ug click sa notification bell para updated ka sa atong live kada live nato no dirita sa result karon kuha na to ang result karon kuha na to kumbi ang result karon alas 2 so ang nigawas kanina 869 niya ang atong gihatag sa live 985 so sis lairan gi ang 5 gi plasan yung buwan nila going ginipisiso sige lang ana man ginasugal no win or loss ang kadiri no but I sure win diri ano meron compute rin ako so dirita sa 869 ga ganina alas 2 nga so dira ginawa lang yung tarong no so ano yan na itong una last to ang last to ani ang last to 3 0 or 30 3 0 or 30 unay last to no sa kumbi 1 3 0 1 3 0 target lang rumble lang gyapon no i-share lang gid ninyo rumble ni atong numero i-share lang og rumble sa hilig og gana sa ganahan di mo slide lang niya atong numero no kaya usahay mong good slide na atong numero pirmi no pwede hugdong ko no muna to 130 target rumble og ang last na tong kumbi pang 5 ang last to ani 96 sure yun ko 96 sure lang ninyo na no kanimoy inyong ibit yun 96 ang kumbi ani 396 uliog lang ko no 396 no 396 kana mo ibit ninyo so nabot tayo special kumbi hatag ninyo kaning kumbi pitik na ko ni hatag pitik na ko ni nga kumbi ihatag na nako ni sa akong Facebook page siya na ngayaw pitik dito ihatag na nako nila aniara atong special kumbi sa hilig og last to sa atong special kumbi duara ni ka kumbi no 29 2 or 9 29 2 or 9
Ang kumbi ani 8 to 9. 8 to 9. Target rumble ang yapon, no? Target rumble. Target rumble, especially lang din yung rumble atong numero. Aron share ta. No? O dinita sa atong last nato na special kumbi. Special kumbi, no? Ano yan na atong sa hilig og last to, tara ang last to sa atong special kumbi sa ikaduhang kumbi. 20, 2 or 0. 2 or 0. Special kumbi nato ni, no? 2 or 0. Ang kumbi 1, 2, 0. 1, 2, 0. Target rumble lang yapon. 1, 2, 0. Target rumble, i-share lang din yung rumble atong kumbi. Kani atong kumbi, no, win or loss lang ta ani, no, wa tay sure win diri. Kanang uban diya, sure win kuno ay nang post diya sa Facebook. Sure win na ila gina. Ila drama na magpabayad na. No? So, maro to tanan. Palihog lang ko rumble gyud, rumble. So, bago na ko nito sa akong palihog lang ko subscribe sa atong YouTube channel o click sa notification bell aron updated ka sa susunod nga live. O palihog lang ko like, share o comment sa atong live. So, daghang salamat sa mga master, mga VIP master. Daghang salamat sa inyo. Ug maayong hapon, good luck sa atong kumbi. Bye.